Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Oprah o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Evelyn. 18 anyos, estudyante, taga Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati o sakit sa panit sa akong mama. Tuara ba siya sa abroad? Sa Hong Kong siya nag-DH. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Mo-abroad ka, ma? Kinahanglan, Evelyn, kaya mag-college na baya ka. Naglisod gani ta karon nga senior high school pa ka. Bisag unsaon ako kwinta-kwinta. Di gyud paigo ang among kita ni papa nimo dinhi sa ato. Bisan pag i-combine pa among kita. Og naa pay mga manghod nimo. Di na lang ko mo eskwela sa college, ma. Unsa? Uy, uy, di na mahimo ha, Evelyn. Gusto kang maparehas na mo papa nimo? Nga wa gyud intay tarong trabaho kay gamay ra kita tungod kay wa may mga grado. Pero ma, maluoy man gud ko sa akong mga manghod nga imong biyaan. Bisan ang akong mga manghod na lang niya. May buot na ng imong mga manghod, Evelyn. Ug naa ka. Nisalig ka ay kunimo alang sa imong mga manghod. Dili naman pud na sila mga bata pag gyud kaayo nga kinahanglang atimanon. Makatabang-tabang naman gani na sa mga buhatonon dinis bay. Pag tinabangay lang unya mo sa amtang wa ko. Ma. Ay, kumusta na kas mama sa Hong Kong, no? Why? Ay! Dino sad, uy! Kuyawan man tani mong bayuta ka, uy! Noon sa mag-away, naginugtog naman sa kadinhe. Imong mama na sa bang imong ginahon na. Lain na day, uy, kung may membro tas pamilya nga malayo nato sa. Nilabi pa kun imong mama. Ma-feel yun kay nimo nga may kuwang sa imong pamilya. Ang kay imong mama man go na nagtiman ninyo, so kasagagmay pa mo. Pero parehas na ako nga wa magdako sa akong mama kay na ako sa akong lola magdako. Kay Verno, kay Vera jud ko dili ko makakita sa akong mama. Uy. Mas mag-uol pa ko dahil kung dili ko kakita sa akong lola. Hala no. Ay nagulgool diha. Uy. Kung maayo lang ang kahimtang ni mama nimo dito sa gawas no, nganong mag-uol man ka? Hinuon. Pero, mingaw lang yun, uy. Ay, daoy. Natural ra na day natural. Pero ayaw pa daoy. Kay mapiktuhan lang sa buon niya ang imong pag-eskwela sa siging unahona ni mo, ana. Masayang lang unya ang sakripisyo ni mama nimo. Bitaw sa. Salamat sa pagpahinomdom ha, Dino. Maong ayaw ka guol, uy. Kay fair lang gun. Dili naman ko nalisod nung panahon na ng imong problema, uy. Kana na ba yung mga social media, hello, FB, Messenger. Sa'yo na lang yun ang communication karon bisan layo pa. Ako lang niyang tawagan si mama unya. Evelyn, nawag man ka. Ma, kumusta naman ka? Mura lagi goal ng naong nimo. Ah, ni ah, ah, ang kuan na gipadoktor ko sa akong amo. Ha? Kay? Ang akong kamot. Murag na allergy sa ilang paralimpyo sa CR dire. Katol ug murag nalata. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. DH ang akong mama sa Hong Kong. Og himsog kayo siyang milarka paingon sa Hong Kong. Og wagit ko magdahom nga masakit si mama og ingon adto didto. Gipag-check up ko no siya siyang amo. Ug ang tawag siyang sakit kay persistent eczema. Unya, pa, nagpadana sab si mama og picture siyang sakit ay. Ay, ko na. Uy! Naabot na malagi ni sa iyang liog. Mao gani pa. Matinga man ta oy kung nganong naabot na na siyang liog. Kung sa chemical pa na para sa limpyo sa CR nakaingon sa iyang kamot, nganong naabot man na siyang liog, uy. Ah, na. Samot na ta, dili ta ka tubag ana kay dili man ta doktor. Pero gipa tambala naman si mama nimo sa iyang amo, di ba? O gani. Pero nanaghan man hinuon ng iyang katul-katul. Napay picture si mama diri nga naasab siyang paa. Uy, ngano man ka na? Pa, papaulion na lang ka nato si mama. Ah? Luoy na kay si mama siyang kondisyon o. Nga murag ginuka ng tibok niyang lawas. Papaulion na lang yun nato si mama, good pa. Sagwa pa mo musulti nga papaulion ko ninyo. Apan ang akong amo na ang niingon nga papaulion ko. Ha? Kay wa manggol kaayuhan kining akong gibati. Bisan pag ila pa kong gipatambalan dire, ug nakasabot sad ko. Kay lain sad kaayo paminawon nga ako'y magluto nila dire sa ilang pagkaon ug ingon ini ang akong sakit kaluod tan-awon sa akong panit dire oy. Ma, Ang ako lang. Kay wa pa ta kahuman og bayad sa atong utang sa akong paglarga dire. Naapatay balance adto. Ayon sa nauna-unaan ang utang nato, good ma. Ato lang pasabto ng atong nautangan. Muundang na lang ko sa pag-eskwela aron tabangan tamong papa og bayad na ng utanga, ma. Uy, happy na siya kay mauli na iyang mother. Mm. Pero dili sama sa uban nga kalipay ang among bation nga mauli na gikan sa abroad ang akong mama. Kay nakakuha man yun nung nagsakit si mama dito sa abroad ko. Habitaw sa? Mao sa bayan na akong nahunaan ay. Nga basin di tungod sa paralimpyo sa CR nakaingon sa sakit ni mama nimo, uy. Natakdan jud siguro na siya og sakit didto. Muuli ay na si mama ug naglibok na ko kon unsaon siya sa pagpatambal ug asa mi moduol. Kay lain gid kaayong iyang panit. Mag-send ko ninyo og picture aron makita ninyo kung unsa gyud ning sakita sa akong mama. Ang ako mang pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nalata ang kamot ni mama padung nasa bukton, liog ug naa nasab siyang paa. Ang ingon ni mama nako nga basig tungod sa paralimpyo sa CR, pero maabot di ay siyang liog. Ikaduhang pangutana, kapila na kuno siya pa doktore sa iyang amo didto, apan wa gyud maayo. Mas migrabe pa hinuon og katap sa iyahang lawas ang mga katol-katol. Ang findings kuno didto kay persistent eczema. Unsa man din ang sakita? Ikatulong pangutana, usahay kuno mutugnaw man sa Hong Kong. Allergy lang ka ni mama sa bugnaw sa pag-usab-usab sa klima sa maong lugar. Og stress sab siya nga nalayo namo. May kalabutan ba sab ka ni sa iyang pagka-stress? Ikaupat og katapusan. Papaulion na lang si mama sa iyang amo diri sa ato sa Pilipinas. Diri na lang namo patambalan kay wa man gid siya maayo didto. Unsa may among buhaton kung mauli na siya? Asa man mi nga doktor nga muduol alang sa sakit niya sa panit. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Evelyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist og mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran rin kanamo. Pwede ka padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga whatever you decide to do, make sure it makes you happy. No? Whatever we decide to do, ay no, sa graduhan lang nga ma-happy ka. Yun lang. Magsyabo ko kay man si Dr. Rene Obra nga ma-happy lang ko. Ayaw po na na. Mga lihok nga it is acceptable to the norms and moral of the society where we are in. Eh kung magsyabo ka, magmariwana ka kay ma-happy ka, kay ingon mas Dr. Obra nga whatever you wanted to do, make sure that it can make you happy, dili na siya mao. Pasabot na ako. Ano bang socially and acceptable, ha? Di po makadaot sa imong ingnon ta panglawas ug pangutok, ha? Ang atong magtatampo karong adlaw si Evelyn, 18 ang pangudiron, estudyante taga Leyte, no? Ati ha. Basinog taga Sugod Southern Leyte ni. Di kani taga Sugod Southern Leyte. Tiga tong musta naman dai mo, musta naman sigaw asero da sa Tomas Opos. Aner man ganang eleksyon gaw, nay mapilde, nay makadaog. Ha? So katong nga pilde, better luck next time. O katong nakadaog, congratulations. Magina. Eh, basta contest na among ginay mapildi na ay makadaog. Di mo mahimog duhay makadaog. Ato na lang ikuan nga ingnon ta ilarong kuan na, ilarong panahon na, dili pa imo. Dili pa imo. Of course, masaden ka kay grabe ang effort, no? Gawa sa effort, dili na to malimod nga makagasto kita. Pero that's part of the game. Suod ganita na andam ta mo dawat nga mapildi, ha? Okay, so nga tong magtatampo, mo lagi to si Evelyn, no? Ang panit kuno siyang mama, ang iyang mama tuwa sa Hong Kong, domestic helper sa Hong Kong. Nga katol ba to iyang mama, no? Ato lang ning tagagpagtagad, no? Si Evelyn. Unang pangutana ni Evelyn, nalata ang kamot ni mama padulong nasa bukton, liog ug naasab sa iyang paa. Ang ingon ni mama nako, basin tungod sa para limpyo sa CR pero naabot di ay sa iyang liog. Well, daghang kayong mga hinungdan ngano nga naatay mga skin infection, no? Amo ning gitawag sa among pagtuon og mga dermatitis, atopic dermatitis, na. Sahay ma allergic ka sa imong mawiran nga maka-trigger ani kanang mga irritants, no? Mga bisan man gani ka ng mga sabon-sabon diya nga kuan wa ka mo ayon mangatol mga ni ka. Nya ang weather, ang panahon nya kanang mga aroy kanang mga hugaw sa mga mananap sa punas makaingon nga naay mga pangatol-katol daghan ang mga paglimpyo sa CR. Unsa may paglimpyo sa CR? Muriatic acid man siguro na, para makuha kuha baya ng muriatic acid, isog kayo, musunog imong panit ana og ma-directly comes in contact, no? Posible basinog ang iyang trapo gibutangan yang muriatic acid niya iyang gugunitan, siyempre masunog ang iyang panit. Isog ba kay ng muriatic acid mo aso-aso man ganina bisag way kayo imo makitan. Okay, kaduhang pangutana, kapila kuno siya padoktore sa iyang amo didto apan wala gyud maayo. Mas ni grabe pa noon og katap sa iyang lawas ang mga katol-katol. Ang finding kuno kay persistent eczema. Unsa man din sakita kining eczema is atopic dermatitis ni siya kung tawagon sa among mga pinulungan sa mga doktor. Unsa may mga signs and symptoms aning eczema? Mo muuga ang imong panit ya, kuan ni siya long lasting, do dili mo wa diha diha dayon. Pero dili ni siya makatakod. Mo katol ang imong panit. Unya ma-inflame. Katol. Lami kay kat kauton nya. Kanira bang inagkaot nimo? The more na hinuon nga ma-irritate. Unya ma-inflame na makinanglan na sa kag antibiotic kung magnana na. So, mo na siya. So, chronic ni siya or persistent nga eczema as claim. Og ang tambal niya ni is why is dili siya specific, depende kung unsa may hinungdan. So pwede nimo makuan og mga antihistamine, pwede ni siya mga moisturizer, ano mga petroleum jelly pwede. Aloe vera nga maka-smooth sa skin, pwede sa ni siya, no? Basta anything nga maka-moisturize sa imong panit, no? Mga emollients, no? Pwede na. Naana may mga baligyaan ni sa over the counter man gani, ha? Anything nga maka maka-soften sa imong skin, makawa sa katol-katol. Giingon na ba nako antihistaminic, pwede na siya. Unsa may example sa antihistaminic ka ato man dinali dinhi sa atong mga butika? Kining cetirizine, diphenhydramine hydrochloride, Hismanal, ha? Mao nay kasagaran akong resita sa mga pasyente nako nga naay mga allergy allergy o mga katol-katol. Okay? Sunod nga pangutana. Usahay ko no, mutugnaw man ang sa Hong Kong. Allergy ka si mama nagtugnaw o ya, klima. Mao na akong ingon. Klima, stress, pagka-stress sa trabaho or whatever reason, maka-add-on ni siya sa ingnon ta pagkanaan nimo eczema. Environmental ni siya. So balik ko, cold or dry weather, onya kining under stress ka, under stress ka. Ngano ma dali man ta magkatol-katol sa lawas ug under stress ta? Why? Because mo lower ang atong immune system, ang atong mga depensa sa lawas mo lower, mo nang dali ta magka-develop og mga katol-katol, kining tawag nato og atopic dermatitis or eczema. Kaupat to katapos ang pangutana. Papaulion na lang si mama sa iyang amo diri sa ato sa Pilipinas. Diri na lang namo patambalan kay wala man gyud siya maayo dito. Unsa may among buhaton kung mauli siya? Asa man ang mga doktor nga moduol sakit niya sa panit, no? Depende sa iyong budget, kwan, Evelyn, no? Kung naa moy budget, mo doon mo ni Doktora Buiser diya sa si Bubeles ba to siya? Mo mo to yung nagtambal po sa kung si Bubeles ug sa Perpetual, no? Classmate ni siya akong bata, no, Doktora Buiser, si Vic Viralio. Oh, pwede na sila, mga dermatologist na sila. Pero kung medyo wa tayo budget kayo, pwede ta moadto sa Mabulo Skin Clinic. Kay na may mga doktor diha nga nanggitrabaho, unya mga train po ni sila, dili kay ngog second class sa derma ni sila, no? Mga maayos na ni sila, naa lang ni sila pod magtrabaho sa government owned nga dermatological services, no? So mao na ako ikastorya nimo sa imong problema o ginaot nakasabot ka lin sa problema sa imong mama. Papaulion nimo siya dire, mas less stress o lahi mo. Pero mo mao ra mag weather ang Hong Kong ug Pilipinas, pareha ra mga tag oras ganit gali, mo mao ra tag oras. Nakakadaghan mo ko kanag Hong Kong, mao ra mag Pilipinas. Ang makakuan lang dire kay wala stress dire, no? Basig usahay mayaw-yawan po siya ang amo ko. Kung makalagi na, manay mga masayop og gamay, maka-stress. Okay? So hinaot nakasabot ka sa akong istorya nimo, Evelyn, may tungod sa problema sa imong mama. Kung ato sa libuan, millions ang naminaw sa itong programa kini atong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatakaraman. Daghang salamat og maayong adlaw.